Now, muadto ta karon sa bahin nga atong pagtanawon ang timeline sa ang literary structure sa Book of Daniel, mga kaigsunan. Atong nahisgutan ka ganina nga duha ka major languages ang gigamit sa pagsuwat niini. Na ay Hebrew, na ay Aramaic. Mao ni usahay nga matugkad nimo, makita nimo ang significance, importante gyud kaayo nga atong masabtan ni atong ihatag ni Pastor Ed ang rason nga nga ingon ani ang Aramaic mo nay ning prevail nga pinulungan sa mga tao nga nahimong colonists sa Babylonian Empire. The Hebrews were still generally there, and Daniel himself was a Hebrew, so he wrote it in Hebrew. But in Aramaic, because that was the language that was used by the people. Ang akong usa ka admiration yun ni ining literary structure, mga igsoon, while Daniel is our central book that we study for this quarter, apan kung kwaon nimo ang literary structure sa Bible, naa may usagod ka literary structure ang mga Hebrew. Nga kung imong tanawon, mahinumduman nato nga kining pagbahin sa mga chapter, modern naman ang area. Pagsulat nila ni Daniel o sa uban mga Bible writers, wala may chapter. They just write and write and write. Apan sa pagpangbahin na sa mga chapter, makita man nimo nga ang iyang structure mo naman og naay og sa poem pa, may design man nga naay diri nagpareha ni siya, nagpareha po diri, hangtod nga ibalik nang gingalag kayastic na structure bitaw. Kayasam na giunsa man na pagpamalandong sa mga authors. Kung atong masabtan pag-usab ang kahinumduman ginato ang kamatuoran ra nga usar giutor sa Bible. Naggamit lang og karakter nga mga tao, ang balaang mga tao nga gipili sa Dios according to Peter, but the real author of the Bible is the Holy Spirit, ang Dios mismo. Muna nga kuwao nimo ang structure sa Daniel, it's similar with the structure of the whole Bible. It's like this. Nag-ana mo ana unya ana pod. So, balik siya sa punto, paingon siya sa naro nga punto, balik siya sa dako nga punto. That's the whole Bible. It's not only Daniel, but specifically sa pagkakaroon, kung tanawon nimo pananglitan, Daniel 2 to 7. Daniel 2 ug ang 7. Pareha man na nga vision. Parallel na sila. Between ni ana ang Daniel 3 ug ang Daniel 6. Maupod nga structure diha ang nahitabo sa pag-persecute sa upat ka mga Hebrehanon nga mga batan-on ug ang 6 ang pag-persecute sa kang Daniel. Unya moari ka sa 4 and 5 ang destruction, ang pagkalumpag o rather pagkahugno sa garbo ni Nabucodonosor ug ang final nga pagkalumpag ni Belshazzar sa iyahang pagpasipala batok sa Dios. So, tan-aw ninyo ang structure kayasam og sa in-English pa. Dunay gikan ini nga punto ning naro ana unya ning balik pud sa bukad sa ingon ana. Na dili na madala mga igsoon og tugma-tugma. Usaray answer ana, there is only one real author of the Bible, the Holy Spirit. Muna nga kita karon nga nagtuon, nakadiscover na lang ta sa wisdom of God in making this literary style. Kay unsaon man ana to pagkahibalo og wala po tagi impress Holy Spirit kay naging bala ang kasulatan nga kining mga butanga matugkad lamang sa espirituhanon nga paagi. Yeah, exactly.